juga sadar rin. Totoo ra kapit atong semento. Dila suka mo nay. Dura ka nang kayo do. Wala kaya to sa mobile nay. Pilingan mo tong hiyo mismo. Pas dekat saja. Ngutip nga dadak ka ano. Punta Cross. Wala bro. May ta ginuko. Boran sa ubay. Di mo man kreti. Hagi. Tawong tagdiskil. Tinilit ko. Hi guys! Welcome to my channel. Ako na pala si Clarissa. Ada ako ron sa amang sa Alicia. Timing kadyo guys. Nadaris ko rami magpahinog kuk karon. Kaya dugay-dugay na pod may nagkita. Ang sada ka nang naingan nga. Wala cross ko rami sa mga vlog. Timing dyan guys. Nasa dami. Sa di pa din ko matus gawas. Kaya tanong mas gawas na. Una naman kay mula ko lagi pod si Zah. Karang sa taon sa day ko. Sa arang ka good heart kazo azo kalimti guys sa kanang taga Japan. Aso kalimot sa pag-subscribe, like ug share kang Ate Mars ug kang Kuya Leo nga nasa Japan kay mga good heart kazo ni sila. Nagkana kazo ni sila na tabang namo guys. Unsa? Aso pagkalimti ang channel ni Jima and Ados Vlog kay good heart gyapon na sila. Unsa mo hi di ko sang anak sa Cebu. Ay na, kamusta man ka diha? God bless you. Salamat po sa imong mga gi-share nga blessing. Salamat ka Zon. Contact with guys. Si Migo Maldito. Hi, kang Migo Maldito nga nasa Tagbilaran. DJ Nisja sa 102.3 Tagbilaran. Yay! Salamat sa pag-shoutout kanunay sir. Kang Kuan, kang Samsi Bilmundo sa Wan Kanimo na anis sa CPG Avenue guys. Masiganahan mo. Harang i-plus na agidang katong Wan Kanimo nga daghan sa mga product nga mga matukukajo ka kuan basta makipagkita pa magkita kami dani ni ma'am nga wa para balikad si ma'am. And ato kos gawas ron kay naslo nami nadto magpahilo kuko karon. Diyan na jud si Buhola na guys. Sagita na gazud me. Unsa sa mga ningon nga. Wala sila kakita sa ang videos. Diyan na jud si Buhola na. Nakita na gazud me guys. Hi guys, arang lipada na ka. Kada na ko'y tagahinlo kuyaw. Tagahinlo. Kita na gazud mong florami guys. Ay! Hilo ako koko. Kuma naman ka, gani ha? Ngari laman day. Ngari. Kuma naman sa hinluan. Ikaw sa padaw ka. Ito ba? Pada pa ko sa. Kumana na. Eh. Magpala man rin ka magita mo ko dai. Usawan, pagpura naman ng pikas. Bata. Bata naman ang huwag. Dali manding ang painlo. Kaya na. Huwag tigib dai. Sirutso dai, ug batilyo. Ano man? Ibot ba? What ba? Halim barok. Awa di apanda. Dai. Dadag tigib dai. Hala dai, tigib ang guro ang kamot dai. What ka ba? Itong ibot. Dai. Dai. Kaya kung sirutso martilyo. Sirutso martilyo ang ipuas ng dito. Nasundoy. Ano to? Dako yaw tagahinlo guys. Yaw to tagbilan gapon ang gawak ko. Wow, ay no para may tayo. Para kasi hanga lang siguro. Parang ka presil parang. Oh, wala eh. Awi. Mas magandang mo. Ano ba si Dang? Iwagan mo. Paano nga lagi buot iro lagi. Kapunot. Amo na kaliwat. Tiri mo na. Tiri na gidu. Ano sa tiri? Asa kaliwat. Baro. Arangi. Nay, paihaw na nato, nay. Ay, ayaw. Andi naman na ayaw. Mukha ni kagiro yan. Paaya. Mukha una laman kay masudan na dai. Uy, parang ka nakaita dai, madag matutanaw sinaw man. Ay, anit mo sa mga mangindo, uy. Kung mo lang kag naglisod. Di man. Dalan. Ilan bitaw ni ro? Ano to pa ako ba za? Inay magibang baro. Bangkor ka hugab kamot ta. Piki pili ko sang kamot. Dito rin kag bangkong. Pipili. Nga na ko des pag magligo Aliana. Linggo ko nga na. Ada na ka hugag nang ka. Ada re. Linggo ko nga na kay. Nga na ako.
Ya. Mo di pagputo dari ang buktan sakpan. Uy, ginoo ko. Anda aran bising bagata mo dari po nilipot. Maso ko rin imungunay kay nabali. Dari ka, wakani ato bang dagto. Na Diba? aran Baka kanina ato bang dato, gari kay mong kamaigo. aran mang dewa aran dari makapunggag pa na aro ha. Ang Basta usali ay. Ang Amo usa. kali ni sunod. Ato na nito padag ka. Nalata na di sa kapunggay tanawag sa kapunggay lata na. Kumpensa lagi. Sa mga ulit ang sinako pananahon. Ah, nga na ito po nga na. Mo di maglingkod ginaho. Ito, dapat Labo na ako pas ako magligo na dura akong dudan dari. Dura akong dudan binibaro ko ka nagligo ko Aliana. Pagbalik na po na ako magligo Aliana, ibalik ko lingkod kaya diha masalanas pili nagsitol hinlo sa tail. Ano pa yung mas manang tol, ada mas damay Wa mas wami dan ni. manghihinlong lamig nilo. Busy ko. Mas wami Ito sa China kay nang katugta. Ang lagi na may bro pag naligo ka ha. Na picture na may picture ng Siri si Panda to nag-upload si Siri Si nakatawa. Tirek si Panda. Aliwat na si Pandang Tiri. Sila di man sa kung tiri Picture kay ito. mo. Si Tiri ni Sir magpasaway. Ari na magpasaway. Ano ba si Panda nga? Gabog. Ay lubog na. Oh ha. Kataro talian sanay. Di pa na ba gidulan ito ah. Di Julie Purami na. Ako Si Jaro ko sa nag-upload diyan ni o bagiro. ako dyan na ni Zalia. Lulubog. Sa kakao sa stadyo, gat silong. Wa buta man iro ah. Sa pilay kuno pahibaya dani Purami. Gatos na. Dagko ka dugo ko. Para ba koy gatos ron. Maligo na ko. Ha? Alisa doy. Gaga ko. Surya sa mi sa mo kaagi doy. Munisipyo. Ano na doy? Para sa kuno doy. Ato pas musik ko nga ng tao. Dito ka sa ladyo, dito po sa ladyo, di man nakakita sila nga diyan ka man nga po ko. Ngano man to doy? Ngano man doy sa sepyo? Al tao na nakaligado. Ari pa di naman tayo lang doy. Di na nga doon nagasa. Ah, nga kuno gasan ni mo doy. Tira, mauwaw. Nga ulit pag Pagkasa hapagunawan. to ah. Yan na. Paano yung naka? Diro ba na? Direct nagpatong ng nagkuan, ng bayad ba? Lagi, Tubig. Daghan mo na ito. Patong. Timbaya day ka to doon. Iniro mo. napayad lagi na Tingko, ano yun? pila mangani Buwis ron? Buwis ang dahanak kaling tao. Ningrin niyo ron. Buwis. 10 minutes doy. Sa mga oras nakaulit na eh. Bagay pa, alas 12, amot ini. Sa nakahuman. Nalagi ka rin. Ano, ginoon kay dito bang pasa naman ako kasi bong. Ang Dili ka to kanina buti to na Ito ba sipyo. John? Oh, si John, kaysa Diyos dahil sa bagyatan ni Kay nakabasa. Dako dito. niya. Pambintig. Ano ka man sa lagpasak? Nakita nga ito. Siguro lagi sa. Mama, dyan trabaho ng iyo. Spad ka Bayin ka na siya tagtarog. Oh, sa man ang ata ka nagkahon man ko. Oo, dako man ang kinahon dahil sa Ay, pizza. makahon, Dahil sa pizza ko, makahon, ni taas nga ko ang kinahon naman ang ato. Nay. Isa mo na yung nangka ah. Oh, ginoon man sini na ho. Kahugan ko hapit. Kaya katubang hapit na. Dari pag-isog sa ako ba? Nanata naman di isa ang punggay. Kasi karon ni mo din dali danahan sa imo na pahak ka na ang. Oh, kasukad doy, tos na kasukad doy. Kitan Oh, ko. Tamis. lagi. Oh, mga ideya na na. Ko di tamis nang ka. Ano Kasukad. ba ang kamera day? Ano ka na kamera? May video sila. Kumakaw na nagya sukar. Sa ngepok uswag. Aba sig tamis sinalita. Na-stop naman ah. Dawa, murag laing lami. Tanay rin. Labo ada na naman ang utang wala na ako na. Kari ako na naman dari. Inado ka. Kana di na masiminto diha. Lapukan ah. Ha? Kana di na madalig tambak na niya. Labok ka. Apa dili ko nilabay maganin na kutsi. Ang gansa. Kaysa mo lubong. Masag di ba ma? Di na mulubang kay kuha naman dalang ilaw. Kung di na tambak ka nagyo. Di ba sa di makadagat kutsi kaysa nga sa kadangog. Piso na kana. Amilita. Ba, di kuha pa kilid. Ang dako na kasada, ang dako ana. Hindi ni siguro ato ra pan para sa babaw. Ang nga kari dari sa ubos. Lagi andi tulog si babaw na Ato na sa mga kanan. panpanan. Pusti kuha. Oh, pana. Poste sa. Kurente o Bato, kurente bato, ato tugas. pa kono. Kada ka naman ang kasada. O kada ka na gato din eh. Dato kwan. Makasunod ang series. Kuyaw no. Anda ka na dana mo man ang ato. Karang lapukan ang muwan ron. Pero lito. Talsik lagi. Ay, tambak. Ang yuta gihako sa uwan tus katalino gitambag nas dili sa kantunina. Sa mga highway o sa may lang gida may Ura, nakong. ura naghayo. Mana kayo maka na. Highway na siguro. Barangay ron. Dili highway yun na pa yung nato yung naguban. Napo.
Kag na po mura matutog agi na po mura natugtay tunaan. Kapit mi di makalusot. Kana jang nay nag sila dinumos na po. Kani dumuni kang bahay masig makuan ba na? Ang lusuan na yan. Di ba? Ano na? Tutuon mo ganito, tutuon. Di ako kasi nay. Asa naman nakuan ka sa dadakuan. Daras da. Katawa sila nay. Kapay lang Mura magkat mo ka sa rin jo. Tutuon na kapit na itong simento. Di lang suka mo nay. Dura ka nang kayo do. Wala ka ato sa mong bayan nay. Kalipat mo mura Sudlo magdalo nun. ka sa. Lahat ka labihan. Yana sa ano. Silingan mo itong hiyo mismo. Paste ka sa Muti pa nga dadakuan do. Pero lito. Ayan, king ba parang ubos. Di ayaw yan ayaw. Ako gabi kuya. Mura man king parang ubos na sapa parang ubos. Tarag sa Kanan. bus. Kanan Lasyo. Lazura kong bayo Daniel kita mong bayo nga to sila Bill makala so kaspan sila na. Magagi ko lagi kan mas purang Tingan ako kay maghimo na lang makasara pero sama. kandi ay nga. Arhadle ka na ho. Ano man? Katamo ni lang kandi ay dito mo niagi. Kay? Lagi Ito niya, gida, Dito motor dito ang mo gamay. gamay. Motor ni JC. Katamo Oh, pag dito mo na. Di kay Wa. di man mo gidangon. Wako'y gasad pa. Hurot-hurot. At mura pikihan ko muda ba. Onan man. Wa na ya-break mga gas. Di ara may agis na po. Si Mario hajud ka pag uli pa dara sang manasa. Nahugdan pus na po namukaw. Keson. Ang kutsi. Kamo? Oh, sida pag uli. Nahugdan pus na namukaw ko sila sa dapiton. Ano kay giprehan? Nga nang wali ko sa diya makuno pinangihilati. Nay, maligo Tabang na isa ko, Nay. Asa para pitay kasulian ni mga anso so sa kadito sa kabot. Dahil lagi sang manubila balik ko sa kasulina. Ay napapadaw na mo nga. Mangita sa daanan masuk lang yung taga kwarta. Wa patay ka dito gusto na po at bang alas ko anay kampo. Dagara bos nini. Ha? Yes nini to sa kay. Wa. Gatid bas. Gatid ko yan na. Sa kagi ka sandi hay. Ako ra. Sige gabi naman ka to. Wala kasi gasolina. Gabi naman. Tarantado. Mas ayun. Inakarang bulga si Za. Ato bulga kajo. Galing palipad. May ka. Bug date pa may ka. Aram gangubul ka sa Mario grabe pila ka buk lang nahurot nga kuan. Inom. Da. Ninta ko gasolina. Dai ka sa paguli. Ala naghanam liglang mi kulo. Asa mo ka dito ni ka? For me taglaran. Ha? Asa mo dito? Pero Sa lito. mo sa joli mo to. Dalagan mo munisipyo kay wa pa mri na tamis pangkuron. Pero lito. Kada de ganahan ko kasi taga dala Ganay, kita. gamit sila ganito. Tao, binarugay na sa tao, nanganga. Kaya kay kuwat ko. Barod. Nimbay ko stress yun. Doga man. Oy, anak! Kuha ko Tao dito ko sa mo nga, kuwan. dugay-dugay pag Katagita na ni nak no. Kukuha ko dito sa Pilag pruskriran doy. Sama sa tay. Pilag pruskriran. Sama ka Sidinta. Ha? Si Sitin Tin. taraman, sitin ganing kuha. Mahal, pas barangay. Si Dula. Kuhan. Barangay clearance kay. Pag 50-50. Ano baro ka taday? Pero na yung mga picture. Barangay clearance. Oh, yan na. Picture na ka. Oh, yan na. Duyo, kung nahibawan pa nga na de kay voters ID, pwede na tagdi na kang kuha police clearance. Dato na po na nga. Pag isa dito. Bakit? Ano sa ako? Ang nanay day. Imo man ang lola. Hawa dia kanang nanay. Ah, lagi ning nanay. Ako ra ka. Bibi hanong nanay bibi hawa dia bi. Tara guys, alian na guys, aliwara sa mong vlog sa gawas. Alam ka pa. Buton ka pa. Asa na pangita na yung papayan kay nahug na nalumos na sabaw yan. Buton ka ka. Alas 2. Pwede ka. Hi guys, pasensya mo sa mong video karon ha kay Arcaliwaras. Sagun sayo na lang itong mga gipag-istoryahan. Tabang sari, bye-bye sa yan. Bye-bye. Bye-bye guys, salamat ka sa way pa sa akong pagsuporta. Bye po, Depil Nay. Bye-bye. Pasensya na mo sa akong vlog ha kay Arcaliwaras. Sagun sa mga istorya ba karon na bitaw ni Magaliwaras. Sinaksak sinagol nga kuan. Bye-bye. Bye.